Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapit sa 28 na buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagmanuban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga iskutanan karong butaga mahigala. Low pressure area nga gimonitor sa pag-asa sud sa Philippine Area of Responsibility. Minus ang kahigayunan nga mahimong usa ka tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Ayunta mga sukit di paminaw, ang ato lang anisab nga bantayanan ang mga pag-uwan-uwan o mga pagbabaha kaysa panahon nga susama ni ini karon dili malikayan nga kanunay tanggi pahinumduman. Ang kinaiyahan mao mismo ang nagpahinumdum kanato nga di ta mahikalimot sa flood control project. Pagtagad lubutaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Karong point. adlaw sab maoron ang schedule. Gikatakda mahigala sa Department of Interior and Local Government kon DILG nga mususi sa pansayan. Mususi sa CR, comfort room nga tag 1 million kapin, 1.1 million kapin nga comfort room sa lungsod sa Pinamungahan. Straight to the point. Tanaw na to may gala ang DILG og unsay ilang evaluation ni ini. Kay ang mga yanong tao, ang mga yanong magbubuhis nakasabot man gyud. Atong kwintadahon ha. Ang matag bawol ana mahigala duha ra ka buok, usa sa lalaki, usa sa babae. Og sa atong pagkwintada mahigala tag 21,000 namang usa. So ang duha ka buok 42,000. Unya kanang uban pa mga galamiton din ha. Nganong moabot man og 1.1 million kapin. Kung moingon gani ang DILG nga tinuod gyud 1.1 million. Medyo makaingon na kita na unsa naman ang daga na to karon, napakay paglaom ta ini. Asa man ay kumprahon ng inyong mga ipangdapat sa CR kung maoho na, ha? O sa wa mo katuod sa Wilcon, wa mo katuod sa Cebu Builders, wa mo katuod sa Ace Hardware, diya sa City Hardware, unsa pa nang uban nga mga dipo indeken, pagmahay po ninyang uban, hindi na ito ma-mention tanan. Ayaw, kung inagwa mo katuod, nga kana ra bang maong mga businesses, dili na mag-cooperate kung di mangayo ninyo permit, ha? Kanya maingon mo katuod ana ron, karong butaga tagaan tanig pagtagat. I hope nga doon na patay kadangpan ba? Nga makaingon ba tabang doon ay ahinsas gobyerno nga masaligan pag yun nato? Nga makabadlong bang dili ni 1.1 million ay? Prangkang pag-istorya day ba? At least ang mga tao doon ay paglaom nga mabuta nga bitaw no? Kay matod pa karong adlaw mo pada ang DILG o mga expert. Tanaw na to kinsa ni ilang mga expert ha? Moingon ganing expert mahigala nga kinini ang moingon gani nga tinuod gyud 1.1 million gyud base sa among expertise. Wa na ba?
Murag diha na ta makalingo-lingo mahigala. Prangka lang pagkaistorya, ideal makaingon mga kaigsunan ng unsa man apil ang DILG ni or wa. Prangka lang pagkaistorya ha. Karon butaga tagan ni pagtagad kay ang mga yanong lungsuranon, ang mga yanong tao labi na tong nangutang mahigalag bayis pag-ibig. Nangutang og balay nga kantidad og 600,000, 800,000, 1 million nga bayran sa 15 ka tuig. Mayo pa kana mga higala kontra anang CR nga naa nakita nato anang pinamungahan. Kagata ni pagtagad do butaga mga sugit paminaw. I hope ang DILG parugi taon ninyo unsay angay kamatuoran ha. Aron ang mga tao-taon napay kasandigan nga mosalig pas gobyerno. Kay mo bitaw na may gala dito sa Barangay Guba ang waste to energy facility nga tukuron ang mga tao wa mosugot ha. Wa sila salig bisa pag-iingan nga dito sa gawas sa nasod nani mo dito. Okay dito sa gawas nasod kay naman kay mga government agencies ito masaligan man. Pero sa ato wa man kay maduol. Pulos man mahigala. Pasaylo ako sa kong pulong. Pulos mapalit ang mga tao diha mahigalas gobyerno. Purias mga tarong. Di mapuntanan yun. Kaya doon may mga tao mahigalang doon ay prinsipyo. Pero kung mahuni nga matagahin sa gobyerno wa na kay kaduulan. Saan naman na? Ha? Karubutaga tagantang pagtagad mahigala tong panidaan ng taga DILG unsa ila sulti ani. Kanang kwan aton tan-awon ha ang kinini ang pag-evaluate nila. Imposible man kay mingon hinon DILG nga di tambayan ang 1.1 million, dili ni 1.1 million kana makaingon ta nga napagidite paglaom na habilin kay. Straight to the point. Moingon ganing DILG karon nga nagdami expert nya amo nasuta nga tinuod gyud ay 1.1 million gyud. Pagtagad robutagas tubad-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin big time oil price hike musugat sa mga motorista sugod ni ining mga orasa. Ang gasolina musaka og 1.20 matag litro. 2 pesos sab ang pagsaka sa diesel. Sus Ginoo ko. Og 1.70 sa kerosene. Straight to the point. Samtang sa laing bahin niabot og 200,000 pesos na ang reward karon alang sa makahatag og impormasyon nga makatabang pagdakop sa mga suspek nga namusil sa duha ka mga sakop sa CIDG7 din usa ka pulis ang namatay ug ang usa na angol sa nahitabo nga shootout dito sa may sitio Balao, Sudlon 2, Bukirang Barangay ning atong Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Tarik pagtagad do butagas sa patnuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin mga manindahay did-an sa sulod sa mga minteryo, mga samang dinhi sa Sugbo. Aron kaminusan ang kahuot sa mga sementeryo panahon sa mga adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalag. Straight to the point. Karon na ning November 1 ug November 2. Sugod sa Oktubre 30, 24 oras nang bukas ang mga samang dinhi sa atong Dakbayan. Straight to the point. Sa pikas bahin Cebu City Mayor Nestor Archival masaligon nga mapadayon ang package 2 ug 3 sa Cebu Bus Rapid Transit human mga higala. Ang World Bank na mahayag nga posibleng dili na mapunduhan ang ubang bahin sa proyekto. Straight to the point. Dapat dugayan na mga proyekto may galawa, gyud pa mahuman hangtod ron. Vertical langan mga higala. Taga-tarig pagtagad lubutagas sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan Senador Panfilo Ping Lacson ni pasalig nga mas lapad nga investigasyon kabahin sa anomalusong flood control projects. Ang mahitabo sa pagpadayon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nga ipahigayon na sunod buwan. Straight to the point. Aduna sa gihulagway nga very important witness nga imbitahon sa pagpadayon na unya sa hearing sa November 14. Straight to the point. Kini uban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado